Adunay nga naaresto sulod mismo sa Talomo Police Station sa Davao City ang usa ka most wanted person human kini nag-apply og police clearance ning mirabay nga adlaw. Giila sa kapulisan ang naaresto nga si alias Vince, 39 anyos, kinsa giingong may bisita sa maong istasyon sa tinguha nga makakuha og police clearance. Sumala sa Talomo Police atol sa pagbutang sa pangalan ni ini sa system, nigula matud pa ang susamang pangalan nga adunay pending nga warrant of arrest. Atol sa dugang verifikasyon, nakumpirma nga ang maong nag-apply og police clearance mao gayud ang subject sa warrant. Hinungdan nga gilayon kining giaresto sulod sa istasyon pasado alas 2 sa hapon uban ang pagpahibalo sa iyang konstitusyonal nga katungod. Nasayran nga aduna kini existing warrant of arrest nga gipagula ni adto pang tuig 2014 tungod sa kasong paglapas sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ubos sa Section 16 nga walay girekomenda nga piyansa. Gibutyag sab ni Talomo Police Station Station Commander Police Major Genesis Oriel nga ang pagkaaresto sa sospek nagpamatuod nga epektibo ang kalambuan sa sistemang gipatuman sa kapulisan aron masubay ang mga individual nga adunay pending nga mga kaso ug pinaagi niini walay makaipsot sa balaod. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy, mag Xanthone Vitamin C. Katropa mo sa balita sa Davao City, Marvin Ebano, XFM News.